Ini kwarta. Sayang wala kuha. Agay! Snatcher ka no? Unsa kol? Ipasangin lang ko ni mag-snatcher. Ganong reaksyon naman ni magkuha ni mo akong pitaka. Ya kita kan nga nasa ako ay mo ang pitaka. Wala. Wala man day nya nasa imo ang pitaka. Na. Na man day ngano pasangin lang man ko nimo. Dasmag inginanar ba ang tirada sa mga snatcher? Ako pasangin lang nimo gi-snatcher. Kagwapo anay. Nga mas snatcher ba magana kag naong sa kuha? Para ko na naong mo, wapay krimen, suspek na. Karon ang tirada ni mo ha. Sus, sayang nga oy. Wapay nakuha kwarta na unta. Kung dili ko makakwarta sa pang-snatch, basing kini sa lubi, makapamikir ako ani. Uy, tukar po na pagkailagdanong gimo. Nakala po ng lubi ni Alimukoy dire. Bantay na ka, sumulis tag iya. Gaya po na nagko na mga saging oy. Oy, imong lubig sa kang gimo. let's go. Wapay ko kabikir ka. Naunahan ako. Mao nga tuwa na kon. Basig maurot to. Karon lang ka. Hoy! Ay sige pakurada ba kay mahagbong ko. Kung mahagbong ko nakay kapahilot. Di na nga hiluton kay bali-balian ti ka. Naon sa man ka ngano mamali man ka? Wa ka kabalo. Nga kuha ng kalubinan. Naog ka kay puspusan di ka. Mabunog mabutag mo naog ta. Asa man dako as bunal nga gidala.